Hubad sa palad, matag usa ka nato ana ay gihatag sa Ginoo. Duha ka klase ang mga kapalaran, ug nalinya ta sa maayong kapalaran, mas labing maayo. Ug nalinya ta sa dili maayong kapalaran, maayo gihapon, kay kita nakapuyo sa kalibutan, ug nagsubay jud ta sa atong kapalaran. Daghang salamat. Si Angelica. Angelica betan Angelica betan aw na to imong palad Angelica right hand lang. Right hand. Anak J. Ikaw J kay labing nga pagkababae. Unya J ug na kay boyfriend karon J. Basin na humanan ni na siya kagahapon. Asa man? Basin na humanan ni na siya mga kagahapon niya ba? Akong kuan Pares? Oh. Basin sa una ron ang panahon. Naa siya? Unsa man? Naay Kanang mga konkuan ba sa mga kagahapon, mga babae, nga mga kagahapon. sa uno. Natural ra na siya niya. Ang birthday. November 14, 1996. Oh, ikaw G, nataw kas November. Ang November is 11. Kuyaw ka og mahigugma. Unya. Unya ikaw G, maayo kas negosyo. Oh. Na akong negosyo ani. Oh, G, may gikas negosyo, trabaho sideline sa negosyo. Unya G, ang ikaw Jod, di ka magpaulahi sa panahon. Magpinsar ka unsaon pag-uswag sa imuhang kinabuhi. Ampo lang yun Jin, kay aron matuman ang imuhang mga pangandoy, plano sa kinabuhi. Kay wa may kumo sa mga pag-ampo, maoro na siya ang atuang katapat mga pag-ampo. Unya G, mao nay hubad sa imuhang damgo imuhang palad og natawhan ha. Unya daghang salamat sa imuhang pag-trust diri ni Miggy. Ug daghang salamat, God bless sa imuhang pamilya. Shout out diha sa Leyte. Shout out ko sa akong pamilya sa Leyte, sa Bato Leyte, sa akong mama, sa akong papa, ang pamilya. Thank you. Shout out pud ko diha ni Angie, ni Joselito diri sa Yucapon Cell Shop. Daghang salamat sa imuhang pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. God bless sir. Maayong buntag. O di lagi diri padapit. Kisay nga ni mo gwapa? Maria Mercedes. Si Maria Mercedes. Ikaw labing ka nga pagkababae. It's true. Unya ang imuhang partner ana ay mga kagahapon sa unang panahon. Sa unang kagahapon ay kuyawan ang dana. Mga nalambigit niya sa unang panahon. Unya basin mao ni gi kuananan nga naay mga selos ba. Unya ikaw dili kadalo manggihatagon ka nga pagkatao. Unya usahay ug naa kay gusto imo jung paningkamutan nga maimo. Mangita jud kag paagi nga maimo ang imuhang gikagustuhan. Unya paningkamot kay anaay kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi na kay travel abroad. Sana all matupad. Wish jud na nako. Paningkamot o pag-ampo kay ang mga pag-ampo mao manay yawi sa ato ang kalampusan.
Basin ang imuhang swerte ug wala diri tua sa laing nasod. Ampo lang gyud kay ana ara ba joy ka asinsuhan sa imong kinabuhi, matingara ka nga usang ngano mo asinsuman ko. Daghang klase sa pag-asinso. Ug pagbuot sa Ginoo mo asinso gyud ka bisag unsa ra ta kagamay. Unya ang imong hunahuna karon naglatagaw. Focus lang. Sabihin ko, daghang gunaon. Ha? Nga na jud ko ma'am, daghang gunaon. Oh, Dali ra ko mulong mo problema. oh, ayo ana kanang iya na i-control, i-balance lang sa kinabuhi kay kita tao raman ta. Mana insulyahon ko kay karang magunahon na ko ba nang nakoy problema gamay ako dun iluom tanan. Oh, kay ikaw magulanon ka nga pagkatao. Oh, dili ka pares uban nga astig. Oh, chill ra, wala Oh, lang. chill ra, Pero wala ako ra. kay mas better na ko ang ako ang problema kung first ako ang kaugalingon. Pero gikuan ako mas i-fight no na ako problema kaysa kanang Uus ba ang imong kinabuhi? Ang imong buhaton nga moingon ka ug unsay moabot sa akong kinabuhi, Lord, akong dawaton. Kay ug mo action ka ug kaguol kabalaka mo na nga mainsumya ta kay di ta kato. Pero ug imong ibutang sa imong hunahuna nga sige lang ug unsay ihatag ni Lord nako akong dawaton. Example, pareha ng mahigugmata. Unya naatay kompetensya sa atong kinabuhi. Ampo lang ta kay moingon ka nga Lord ug para gyud ni nako siya, para gyud ni nako. Kay bisan pag na ako'y daghang kompetensya basta para gyud nimo, imo gyud na di gyud na mahatag ba bisan pa nag-unsaon pa nagtintal. Di gyud. Ampo lang ayo kabalaka kay makakita ra kag lalaki nga matinud-anon diha kanimo. Ayaw kabalaki ang imong kinabuhi kay naapay mga umaabot sa imong kinabuhi kay bata pa ka. Oh, ampo lang kay naa kay travel abroad ha. Oh, ingana imong kamot. Ingon. Ikaw makaanak usa duha. Mao nay hubad sa imong palad ha. Ug unsa imong birthday? Unsa ka na tao? October 6. Oh. Ang October 6 taas nagpangandoy sa kinabuhi. Dili na magpalupig. Ampo lang gyud kay wa man tay kumo sa mga pag-ampo. Ikaw maayo biya ka tanan, maayo ka sa trabaho, maayo sad ka sa negosyo. Maunay hubad sa imong natawhan ha, October 6. Unya pag-amping kay duha ka klase ang mga lalaki, matinud-anon ug dili matinud-anon. Ug nay manguyab nimo mayon ka Lord para bagyo ni nako siya. Iampo. Kay aron kay ana amang daghang mga tentasyon sa imong kinabuhi nga nagad duol-duol nimo. Makasay ko medyo ko ganang laki nga tarong. Mana ka na imong uyab na ko yung kay Clark na minyo ni nga. Sige na ko kanan niya minyo na lagi kay. Tatugay may buong na lang ko na mo chat yung asawa. Oh. Yan ay tayo makita na ako nga na siya kakuan di ganun may mga mahuyab na ko ba. Ayan na lang ko ayo sig pagtago pa kay babay ya jud masay ko ba jud og tao. Oh, ampo jud kay ang mga disgrasya nagakuyog-kuyog. Maunay hubad sa imuhang palad og natawhan kisang tingani mo Maria Mercedes. Oh, Maria Mercedes. Og shout out sa imuhang mga friends. Shout out mga ex-church. Shout out ko diha sa Yukapon Cell Shop ni Angie og ni Maria Mercedes. Og daghang salamat ha sa imuhang pag-trust diri sa ako Ug ayaw kalimot sa pag-like, subscribe sa ako ang channel.
God bless sa imuhang pagsalig. Sapatos ka man. Hello, maing buntag. Buntag. Ano ako karon sa Gaisano Country Mall.